Walay katapusan, Mayo 2. Ikiling ang imong igdulungog ug umari ka nako. Patalinghog ug ang imong kalag mabuhi, ug ako magabuhat og usa ka walay katapusang tugon uban kaninyo. Bisan pa ang matinumanon nga mga kaluoy ni David. Isaias kapitulo 55 bersikulo 3. Ang kaluwasan sa kaliwatan sa tawo mao ang tumong sa mga konseho sa langit. Ang pakigsaad sa kaluoy gihimo sa wala pa ang katukuran sa kalibutan. Kini minglungtad gikan sa tanan nga kahangturan ug gitawag nga walay katapusan nga pakigsaad. Sapagkat tinuod ingon nga walay panahon nga ang Dios wala, mao usab nga walay usa ka higayon nga dili ang kalipay sa walay katapusan nga hunahuna sa pagpakita sa iyang grasya ngadto sa katawhan. SDA Bible Commentary 7/934. Gikan sa pag-abli sa dako nga kontrobersya, mauna ang katuyuan ni Satanas sa sayop nga paghulagway sa kinaiya sa Dios ug sa pagpukaw sa pagsukol batok sa iyang balaod. Apan taliwala sa pagbuhat sa dautan, ang mga katuyuan sa Dios nagpadayon sa unahan ngadto sa ilang katumanan. Sa tanang binuhat nga mga salabutan, iyang ginapadayag ang iyang hustisya o pagkamaayo. Pinaagi sa mga pagtintal ni Satanas ang tibuok kaliwatan sa tawo na himong mga malapason sa kasuguan sa Dios. Apan pinaagi sa sakripisyo sa iyang anak na ablihan ang usa ka dalan diin sila makabalik ngadto sa Dios. Pinaagi sa grasya ni Kristo, sila mahimo nga makahimo sa paghatag sa pagtuman sa balaod sa Amahan. Sa ingon niini, sa matag kapanahonan, gikan sa taliwala sa apostasiya o pagsukol, ang Dios nagtigom sa usa ka katawhan nga matinud-anon ngadto kaniya. Usa ka katawhan sa kangkansang kasing-kasing anaa ang iyang balaod. Patriarchs and Prophets, page 338. Ang buhat sa Dios maura sa tanang panahon, bisan tuod adunay lain-laing mga ang-ang sa kalambuan ug laing-laing mga pagpakita sa iyang gahom, aron sa pagtubag sa mga panginahanglan sa mga tawo sa lain-laing mga kapanahunan. Sugod sa unang saad sa Ebanghelyo ug mikunsad lata sa patriarkal ug Hudiyo nga mga kapanahunan ug bisan hangtod karon adunay anam-anam nga pagpadayag sa mga katuyuan sa Dios diha sa plano sa katubsanan o plano sa kaluwasan. Siya nga nagmantala sa balaod gikan sa Sinai ug nagtugyan kang Moises sa mga lagda sa tulumanon nga balaod, maura ang nagsulti sa wala sa bukid. Ang magtutudlo pareha sa duha ka dispensasyon, ang mga pag-angkon sa Dios managsamara, ang mga prinsipyo sa iyang gobyerno managsama. Sa panapos nga buhat sa Dios dinhi sa yuta, ang sumbanan sa iyang balaod pagabayawon pag-usab. Ang Dios dili magalapas sa iyang tugon, ni magausab sa butang nga migula sa iyang mga ngabil. Ang iyang pulong mobarog nga lig-on hangtod sa kahangturan nga dili mausab sama sa iyang trono. Prophets and Kings, page 186 and 187.